Nagpakita silang snappy formation ang mga pulis sa Piero 11 kaganyang buntag Pebrero 2, 2026. Sumala ni Police Regional Office 11 Director Brigadier General Leon Victor Rosete wala makatarog sa ilang gipanumpaan nga trabaho ang mga isyu nga adunay mga pulis sa laing lugar nga nalambigit sa krimen sama sa pagpatay, pagpanulis ug pagkalambigit sa paggamit og illegal nga droga. Gibarugan ni Rosete nga nagpabilin nga high moral ang mga pulis sa Davao Region. Na-intensify din po ito ng fencing sa mga undesired roads ng mga kapulisan. Dili tugutan ni Rosete nga mamantsahan ang maayong imahe sa kapulisan sa iyang ginsakupan aron dili sa mawad-an og pagsalig ang publiko ngadto kanila nga moitig patuman sa balaod. At ang ating naman mga kapulisan naman po, kapag sila po ay nagiging maayos at maganda yung kanilang trabaho at sila naman po ay ina-acknowledge natin, binibigyan po natin sila ng awards. Siguraduhon sa Piero 11 nga musubay sa balaod ang mga pulis ug dili moabuso. Meron tayong mga ginagawa dito ng mga seminars, training para ma-enhance yung knowledge ng mga tropa natin when to do, when not to do. Matag bulan, dunay ginahimong surprise drug test ang PNP aron masiguro nga walay mga pulis nga nagagamit sa illegal nga droga. Para ma-ensure naman na yung mga tropa natin na involved sa mga hindi magaganda, ma-identify natin at maalis sila. Andam sab ang Piero 11 sa bisan unsang kabaguhan nga gipatuman sa PNP nga alang sa kayuan sa kapulisan. Nangante si Rosete nga papanubagon ang bisan kinsang pulis nga malambigit sa illegal nga binuhatan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.